Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ituon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maria, kanimo modangop man kami sa buntag, sa udto, sa hapon ug sa gabi. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ito Ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak kabugtong si Kristo, Ginoo nato. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sulod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Niadto siya namatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga namatay. Ito ako Sa Espiritu Santo, sa mga santo, sa Katolikong nga simbahan, sa pag-ampis sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namo nga sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, hatagan namo karon, Sayloa kami sa among sala. Ingon nga saylo kami sa nagsala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay, humalas kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Himaya Himaya sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Ingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kalipay. Ipahinungod nato ang ipagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya o panalangin niyang gibubo kanato sa atong tibuok pamilya. Ug atong pangayoon kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala. Pangayoon usab nato ang iyang dugang nga dagayon nga grasya o panalangin niyang gibubo dinhi kanato sa atong tibuok pamilya. Ug ato usab nga pangayoon ang iyang panalipod. Nga panalipdan unta kita niya. Panalipdan niya ang tibuok kalibutan batok sa COVID-19. Panalipdan niya ang atong nasod sa Pilipinas, ang atong parokya ni Señor Santo Niño sa Claret, ang atong katilingban sa Enhanced Kanunay Panabang sa Panaedyo, ug ang atong tibuok pamilya. Nga panalipdan kita batok sa COVID-19. Ihalad nato kini ug atong pangayoon nga unta sa kanunay manaa siya mag-uban kanato, magpataliwala dinhi kanato, magiya, magtutol ug magpanalangin kanato. Panalangin unta niya ang atong mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano nato alang sa atong tibuok pamilya, uban sa atong mga paningkamot sa matag adlaw, sa atong pagpanginabuhi, sa atong tagsa-tagsa ka mga trabaho, labi na gyud sa akong trabaho dahil sa Clarence Central sa DepEd mismo. Ginoo, uban kami kanunay. Uban sa among tibuok pamilya ni Remias, sa among mga anak si Jeremy Ken, Jimar Ken, John Kenneth, John Kairos, Julian Camel, ug Julian. Himoa kaming kapos ug ngayon nga mag-alagad kanimo, Ginoo. Kay wala gid mi mahimo kung wala ka. Busa isalig namo kining tanan diha kanimo, Ginoo. Sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay uban kanimo. Uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Birhen Maria, sa among santos nga amahan, Señor San Jose, uban sa among patron, Señor Santo Niño, sa mga santos na mga debosyon, tabangin ni ninyo, San Judas Tadeo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, ug uban sa tanang mga angeles, mga santos, ug mga kalagtanan sa langit, tabangin ninyo. Iampo sa ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpanampon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Dios. Manang pagdaigon imong ngalan, umabot imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ningon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami hitugyan sa panulaing, moalos kami sa kadautan. Amen. Maria ka Maria, anak sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, anak na sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, anak na sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayan. Maya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sambahin tanang, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, anak na sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sambahin tanang, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, anak na sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sambahin tanang, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, anak na sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sambahin tanang, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, anak na sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sambahin tanang, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo mo kami makasala, aron sa oras sa among kamatayan. Maghimaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon Maingon sinugdan sinugdan karon karon sa sa gyapon gyapon sa sa mga mga katuigan katuigan nga nga walay walay katapusan. katapusan. O Jesus ko, pasaywa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sa imong kaluoy panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel nga Ang namo na sa langit, pagdayon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, tuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanamo sa tagadlaya takanamo kang lahaw sayloa kami sa mga sala ingon makasaylo kami sa sala kanamo bilang kami duyan kanlayan manualis kami sa tawtan amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria at inahan sa Diyos ang kung kami kasala karon sa oras ang kamatay amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanil. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, Ginoo na kanil. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanil. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanil. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Himaya Santa Maria, Himaya Santa Maria, inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay sa imong kaluoy panabang. Ang katulo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatawo sa anak sa Diyos sa kasuman sa Ginoo. Ama namo Ang Kalan kalan namo sa matag adlaw, yatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, alos sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Adlaw, adlaw, kang Maria, Ang pagdai kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Higpit man ang imong gugma Kang Jesus nga Diyos ta, ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Dios ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami hitugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio nga sa langit. Labi na ang atong nagkinahanglan sa Isang mga karoy karoy panabang. panabang. Ay ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagwala sa Diyos ng bata o pahikaplag kaniya sa templo taliwala sa mga maginagmani. Amahan namo na sa mga langit, pagdaygo ning mga ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta aron sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, mualo sa kami sa datan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Dahil ka sa mga bahing tanan, uglan mo sa bangbunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Dahil ka sa mga bahing tanan, uglan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Dahil ka sa mga bahing tanan, uglan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Dahil ka sa mga bahing tanan, uglan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Dahil ka sa mga bahing tanan, uglan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Dahil ka sa mga bahing tanan, uglan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katong kinahanglan kay sa imong kaluoy panabang. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidaig kanimo, Senyora, sa hukom mao'y dawata, bisan masalay kun kami ania. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinauton ta, imong kaluy-an, karon ug hangtod-hangtod sa gihapon. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinauton ta, imong kaluy-an, karon ug hangtod-hangtod sa gihapon. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang gilawman namo. Maghimaya ka, nagasampit kami kanimo, mga hiningan na anak ni Eva. Nagapamukaw kami, nagasubo nga nagahilak, pinisulok sa malwaan. Dala mo kagalampo, hilingin ka namo, kanay mga kamaluluyon. Tapos ang kinabuhi dinhi, ipakita ka namo, mulahan nga bunga sa tiyan mo si Jesus. O maagok o maluluyon, matamis na Birhen Maria. Yang pamisantay ng sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga ni Jesu Kristo. Litanya sa mahal ni Birhen Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Kaluoy kami. Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Mamatiya kami. Diyos samahan sa langit. Kaluoy kami. Diyos anak ng lubos kalibutan. Kaluoy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluoy kami. Santa Trinidad Diyos kausa. Kaluoy kami. Santa Maria. Igaampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos. Igaampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igaampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos. Igaampo mo kami. Inahan nga putli. Igaampo mo kami. Inahan nga walay labti. Igaampo mo kami. Inahan nga sala wala bulin. Igaampo mo kami. Inahan nga buutan. Igaampo mo kami. Inahan nga takos daygon. Igaampo mo kami. Inahan sa kananim panabang. Igaampo mo kami. Inahan sa buhat. Igaampo mo kami. Inahan sa manluluwas. Igaampo mo kami. Inahan sa manlulugos. Igaampo mo kami. Biyayang eskala mula ingon. Igaampo mo kami. Biring nga gitahod namo. Igaampo mo kami. Biring kan sa kaliganan gawit namo. Igaampo mo kami. Biring nga gamhanan. Igampo mo kami. Biring nga maluluyon. Igampo mo kami. Biring nga matuhon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igaampo mo kami. Hinguranan sa kinagman. Igaampo mo kami. Hinungdan sa kalipay. Igaampo mo kami. Kali sa espirituhanon. Igaampo mo kami. Kali sa kadungganan. Igaampo mo kami. Mablokong kali sa paghalad. Igaampo mo kami. Krus sa kadilang tukig. Igaampo mo kami. Lantawan ni David. Igaampo mo kami. Lantawan nga garing. Igaampo mo kami. Balay nga bulawan. Igaampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igaampo mo kami. Dungaan sa langit. Igaampo mo kami. Ituon sa kabuntagon. Igaampo mo kami. Ayuan sa mga masakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Igaampo mo kami. Lilipay sa mga nagsubok. Igaampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Angheles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Propeta. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Apostoles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Kumpisores. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Santos. Igampo mo kami. Reyna gipanangkong nga sa lang panulundo. Igampo mo kami. Reyna gipanangkong sa langit. Igampo mo kami. Reyna sa Santos Iamot nga Rosario. Igampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igaampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igampo mo kami. O Diyos sa Diyos, ang huwag kang masala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kaya ako nakasala. O Diyos sa Diyos, ang huwag kang masala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon ng mga anak sa Diyos. O Diyos sa Diyos, ang huwag kang masala sa kalibutan. Kaloy Kaloy kami, kami, Ginoo. Iyan po kami, santay nan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga sala ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang anak kabugtong namatay na panapag-usab, nagadangat alang kanamo sa mga gantis tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinis Santos iyamot nga Rosario, Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat na magmadawat ang ilang ginasaad, tungod sa mga Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, naghangyo ako naghangyo kanimo ako kanimo sa pagpanalipod sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa akong pamilya, sa tibuok namong sa tibuok pamilya, namong pamilya, sa mga ladyon, sa mga ladyon, Waniko, Waniko, Pakatan, Pakatan, Sumalpong, Sumalpong, Murada, Murada, Maalam, Maalam, Karisma, Karisma, Dukol, Dukol, sa tibuok namong sa tibuok namong pamilya, pamilya, Nehemias, Nehemias, uban sa among uban mga sa among anak, mga si Jeremy Kent, G. Marquez, Jen Kenneth, Jun Jun Kairos, Kairos, Julian Carmel, Carmel, Jun Jan, Jun Kyle, Gikan, Gikan, sa mga kasakitan, sa mga kasakitan, Gikan, Gikan, sa tanang mga sa tanang sakit, mga sakit, Gikan, Gikan, sa mga katalagman, sa katalagman, ug aksidente, aksidente, kung may usaman, kung may usaman, kanamo, nagitunglo, gidaot, Gidaot, gipanghimarao, akong ideklara, Akong ideklara, kining maong mga kining maong tunglo, mga tunglo, pagpangdaot, pagpangdaot, pagpanghimarao, pagpanghimarao, dili mo dili mo epekto, epekto, mawad-an og bili, mawad-an og bili, sa ngalan ni sa ngalan ni Hesukristo, Kung adunay, kung adunay, si bisan kinsa, si bisan kinsa, daotang espiritu, daotang espiritu, gipadala, gipadala, bato ka namo, bato ka namo, gimanduan ko gimanduan kamo, ko kamo, sa pagbiya sa ka pagbiya namo, kanamo, sa ngalan ni sa ngalan ni Hesukristo, Hesukristo, gipadala ko gipadala ko kamo, kamo, ngadto kang ngadto kang Hesus, Hesus, aron aron siya, siya ang mupahamtang ang kaninyo, mupahamtang kaninyo, subay, subay, sa iyang siyang kabubuton. kabubuton. Karon, Karon, Ginoo, Ginoo, naghangyo ako naghangyo ako kanimo, kanimo, nga ipadala mo, ipadala mo, ang imong balaang ang imong mga balaang mga anghel, anghel, sa pagbantay, sa pagbantay, pagpanalipod, sa pagpanalipod, kanamong tanan. kanamong tanan. Amen. Amen. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pugasi ako, pugasi ako, pinaagi, pinaagi, sa imong sa imong bilihong bilihong dugo, dugo, sukad, sukad, sa tumoy, sa tumoy, sa akong sa akong buhok, buhok, hangtod, hangtod, sa lapalapa, sa lapalapa, sa akong sa akong mga mga tiil, tiil, hinlui ako hinlui ako, Ginoo, Ginoo, gikan, gikan, sa tanang sa mga epekto, epekto, hinungdan, hinungdan, sa akong mga sa sala, akong mga sala, kuhaa, kuhaa, gikan kanako, gikan kanako, ang tanang sakit, tanang sakit, sa kalagong sa kalagong lawas, lawas, nga tinubdan, sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus, ug sa gahom, sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing, ug hunahuna. Hangtod sa akong mga pagbati, igpabati sa tibuok kong lawas. Una ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, usog, kapiskay, sa espiritu, kalagog lawas, kauswag, ug kalampusan, ipaluwas, diri kanako, ang imong mga gasa, ug karisma, aron ako makakita sa imong mga panan-awon, ug makadungog sa imong mga pagdaig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong, diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Hesus Kristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, nga ako mahimo imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo, isalig ug gihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kaptangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putli, kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa Santos Uyamos, kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imo mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian og sakit, ibubo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Kay masaligon akong nagtuo, na ako nang naangkon, ang akong gipangayo, makaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, panglawasnon, ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag, kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg, paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang amahan, ang tanang kabuhatan, nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin, ug mga serapinis, nag-awit sa walayuno nga pagdayeg. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom, himaya. Langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta nagdayeg kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan, ug walay gapos, imong tinuod, ug bugtong anak, takos sa tanang pagsimba, ug ang balaang espiritu, tigpataliwala ug iya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa amahan, sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan. Wala nimo tamaya ang taguangkan sa birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab, ug aron paghukom kanamo. Ali na, Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Ug dad-a kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel. San Miguel Arcangel, Panalig kami sa pangubatan, panaligdi kami batok sa mga panlibong pagsulay sa yaw. Mapaubsanon kami naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga sundalohan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlog sa impierno sa Satanas, uban uban sa sa iyang iyong daotang mga espiritu nga nagaliklibot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad nato sa kama namo, sa kamagmay ka Maria, sa kanmay samahan, pahinungod nato kang Senyor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Nga sa kanunay, Anaa siya mag-uban kanato. Kaluy-an kita niya ug tabangan kita nining atong mga kalisod. Panalipdan kita niya batok sa COVID-19. Ug ato usab nga sampiton ang balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, nga sa kanunay iya kitang ubanan, giyahan, tultulan ug panalanginan. Sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, tabangi kami, maluoy ka namo, Ginoong Diyos. Ubani kami kanunay, labi na diha sa among pagpangalagad, sa among pagpaningkamot, sa mga tag-adlaw. Panalangin niya ang tibuok namong pamilya, ubani kami kanunay. Amahan namo nga nasa langit, pagdayeg imong ngalan. Maabot ka namin gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mangon sa langit. Ang kalan mo sa matagad ihatag kanamo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulayon, maluwas kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katiigan nga walay katapusan. Ihalad nato sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may samang painungod nato sa itong mga santos nga debosyon. Natabangan ta nila, dalo nila atong mga pag-ampo ngadto sa labing makagagahom nga Dios. Mga santos nga tanan sa langit, tabangin ninyo. San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptista de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Judas Tadeo, sa tanang manghilis mga santos, mga kalagtanan sa langit, maluoy mo namo, tabangin mo ninyo, iampo ninyo kami. Amahan na mga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Maabot ka namin gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, mangon sa langit. Ang kalan namo sa matagad adlaw ihatag kanamo karon adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, maluwas kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katiigan nga walay katapusan. Ihala na to sa kaama namo, tulo ka magimay ka Maria, sa kay may sa mga. Painungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, tuminas kanunay panaba, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iyamot na Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen na Tuginahan, Makatulong Dalaygon, Birhen na Banaw sa Swinstar. Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Bigla, Birhen sa Mediatrix. Mahal na Birhen Maria, among inahan, ayaw kami pasagdi, maluoy ka namo, tabangi kami, ubani kami kanunay. Dada ang among mga pag-ampo ngadto sa imong bulahan nga anak, si Kristo nga among Ginoo, ang buhi ug hari sa kanunay, uban kanimo, uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namin gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mangon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon adlaw. Pasayloa kami sa among sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, maluwas kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katiigan nga walay katapusan. Ihalad nato sa kama namo, sa kamahimay kamaya, sa kay samahan, painungod nato sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Sa mga kalag nga wala na'y naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Rosino, Petronio, Alejandra, Artemio, Melanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Tusinsya, Aurelia, Miguela, Roman, Hervito, Alberto, Borelio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J, Aludia, Agustin, Isole, Dionisio, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, sa tanang mga kalag, nga ka na magkaayon sa buhay pa sila dinhi sa kalibutan, sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, Monsignor Jesus Dosado, sa tanang mga kalag nga tanan. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ug kahayag walay pagkapanalo. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi usab kami ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan na mga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa mga hatag kanamo karon. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tagyan sa panulay, luwasa sa disgrasya. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasa karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga tigan walay katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga mga matuohon nga nangamatay ka, tagan untaw paulay nga dayon sa Dios nga maluluy-on. Amen. Maghimaya ka, Ah, Maria, anak sa Dios nga Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Dios nga Anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo, Dios nun nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa makadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa makadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa makadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag, ako nag-alagad sa imong ngalan. Aleluya, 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 Amen, Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namon, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, upang ginawa kini among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo mga pagtuaw, panibasog ug pangaliupo. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May buntag.